Kung kita mamatay, muadto ba ta sa langit o sa impyerno ba kaha? Ang mga patay ba makamatngon pa sa mga nahitabo sa iyang palibot? Makita ba nila ang ilang mga minahal sa kinabuhi gikan sa lugar nga ilang giadtuan? Unsa ba gayud ang mahitabo kung kita mamatay? Atong susihon ang tubag dinhi sa mga pahina sa Biblia. Kitang tanan mudangat sa kamatayon, kini nasabtan sa tanan. Apan nahibalo ba mo kung unsa ang mahitabo kanato ug asa ta moadto sa adlaw sa atong kamatayon? Kasagaran madunggan nato gikan sa mga pare o pastor nga nagasulti nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nipanaw anaa na sa presensya sa Dios ug nagatanaw sila kanato gikan sa langit nga nagabantay ug nagagiya sa tanan nato nga mga lakaw. Kining mga pulong makapahupay gayud sa atong kaguol o makahatag kanato og pagsalig nga bisan kung sila ni panaw na ana sila sa mas maayong kahimtang. Apan tinuod ba kini nga pagtuo? Ang kamatayon usa ka dako nga misteryo nga wala masabti sa kadaghanan. Bisan ang mga magtutudlo sa nagkalain-laing iglesia ug ang mga nag-angkon nga Kristiyano naglibog bahin niini nga pagtulunan. Kadaghanan nagatuo nga ang langit o ang impyerno ang padulngan sa mga minatay. Apan mauba kini ang sulti sa Biblia. Nining programa atong tanawon ang 5 ka mga biblikanhon nga mga punto nga makahatag kanato og kasayuran bahin sa unsa bagayud ang mahitabo sa diha nga kita mamatay. Unang punto, wala kitay immortal soul. Kitang tanan mga mortal o mga matay man. Ginatuuhan sa daghang mga iglesia karon nga ang tao adunay immortal soul. Sa ato pa ang kalag sa tao dili mamatay. Apan nahibalo ba mo nga dili makita sa Biblia kini nga pagtulunan? Atong makita sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 17 nga ang Dios nagsugo kang Adan sa dili pagpakaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo og sa dautan. Kay sa adlaw nga mukaon kaniini ingon ang Dios, mamatay ka gayud. Nahibaluta sa tibok nga istorya sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva. Ingon nga resulta sa ilang pagsupak sa sugo sa Dios, nag-ingon ang Dios kang Adan sa Henesis 3 bersikulo 19. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw kay abug ka og sa abug ikaw mopauli. Ano na pa'y daghang mga bersikulo nga nagapakita nga ang kalag sa tao dili immortal kundi mamatay gayud. Pipila niini makita sa Job 34:15, mga Salmo 104 bersikulo 29 ug Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20. Kini mga bersikulo yung nagapakita nga ang tao mamatay ug mubalik ra sa abog sa yuta. Ang pangutana karon, asa man naggikan ang pagtulunan nga ang kalag sa tao immortal ug dili mamatay? Gikan kini sa usa ka Griego nga pilosopo nga ginganlang Plato. Si Plato nagtudlo nga ang kalag sa tao mobulag sa lawas ug magapadayon sa pagkabuhi. Busa kining ideya wala magikan sa Biblia kundi ideya lamang kini sa tao. Apan dili lamang kay tawhanon kini nga pagtulunan kundi adunay espiritu nga nagpaluyo niini. Sa wala pa nabuhi si Plato ug sa wala pa nakasala si Adan ug si Eva, aduna nay binuhat nga nagtudlo niini nga dakong bakak nga ang tao dili mamatay. Nahibalo ba mo kung kinsa siya? Atong tanawon sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 4. Og ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Dini makita nato kung asa gayud naggikan kini nga pagtulunan. Iya kini sayaw. Ang Dios nagtudlo nga ang tao mortal. Apan ang Satanas nagsulti, dili. Ang tao immortal ug dili mamatay. Kinsa karon ang atong ginatuuhan? Ato ta karon sa sulat sa mga taga Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Si Apostol Pablo nagsulti nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga ana kang Kristo Jesus o Yeshua nga atong Ginoo. Ang bayad sa sala kamatayon, ang gasa sa Dios kinabuhi nga walay katapusan. Tanawa,
Kung tinuod nga ang kalag sa tao immortal o dili mamatay, ngano nga hatagan pa man kita o gasa sa kinabuhi nga walay katapusan. Huna-huna kini og maayo. Ato ta sa ikaduhang punto. Ang tao adunay espiritu diha sa tao o spirit in man nga maoy nakalahi kanato kaysa mga hayop. Unsa kini nga espiritu diha sa tao, spirit in man? Ato ta sa Job 32 bersikulo 8. Apan anay usa ka espiritu diha sa tao ug ang gininhawa sa makagahom nagahatag kanila og sa labutan. Ang espiritu diha sa tao o spirit in man mao ang nakahatag kanato og salabutan, konsyensya ug kaalam. Ang mga hayop wala niini nga gahom. Ang tao lamang ang gihatagan niini. Gipamatud-an kini sa gisulti ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 11 nga nagaingon, kay kinsa ba sa kinatiliwad-an sa mga tao ang nasayod sa mga butang sa tao, gawas ang espiritu sa tao nga anaa kaniya. Ingon man usab niini, walay makaila sa mga butang sa Dios, gawas ang espiritu sa Dios. Kini nga espiritu diha sa tao o spirit in man, naggikan sa Dios nga maoy nagahimo sa espiritu sa tao sulod kaniya, sumala sa Zacarias kapitulo 12 bersikulo 1. Unsa may mahitabo niini nga spirit in man sa diha nga mamatay ang tao? Moadto ta sa ikatulo nga punto. Sa pagkamatay sa tao, ang spirit in man mubiya sa lawas o mubalik ngadto sa Dios. Dili kini magalakaw-lakaw o mulaag sa sulod sa 40 ka adlaw sama sa pagtuo sa kadaghanan. Ang tao nga patay, patay gayud kini. Sumala kang Jacobo sa kapitulo 2 bersikulo 26 kay maingon nga patay ang lawas nga bulag sa espiritu. Atong nahibalaan sa primero nga punto nga ang lawas sa patay nga tao mubalik sa abog sa yuta, ang pangutana asa man moadto ang espiritu diha sa tao, spirit in man. Ang tubag makita gihapon dinhi sa Biblia. Ecclesiastes 12 bersikulo 7. Og ang abog mubalik nga ni sa yuta ingon sa kaniadto, og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Unya mamingunta, kung mubalik man kaha ang spirit in man ngadto sa Dios, sa ato pa moadto lagi ta sa langit sa diya nga kita mamatay. Atong klarohon kana sa ikaupat nga punto. Ang espiritu diya sa tao o spirit in man dili buhi sa iyang kaugalingon. Ang spirit in man dili kana mao ang kalag. Kita mao ang buhing kalag. Ang kalag mahimong mabuhi o mahimong mamatay. Ang spirit in man dili buhi sa iyang kaugalingon. Atong ihulagway kini. Adun ako'y SIM card dire. Ang spirit in man mahimong maitandi ni ini nga SIM sa cellphone. Interesting kaayo kay kung i-abbreviate ang nato ang SIM, pwede mahimong spirit in man. Pero actually ang SIM is subscriber identity module. Anaa sa sulod ni ini nga SIM card ang mga importante nga impormasyon bahin sa subscriber. Mamahimong ma-save usab sa memory ni ini ang SIM ang uban pang impormasyon sama sa contacts o mga messages. Sama sa SIM card, ang spirit in man unique sa matag-usa kanato o maoy nagahipos sa mga records sa atong kinabuhi sama sa panumduman, mga eksperyensya, mga kasinatian sa kinabuhi o mga kinaiyang atong na-develop sa paglabay sa mga panahon. Kini nga SIM card dili magamit sa pagtawag o pag-send og message gawas kung isulod kini sa cellphone. Sa mao nga pagkaagi, ang spirit in man dili buhi sa iyang kaugalingon o dili mapuslan gawas kung ibutang kini sa sulod sa lawas sa tao. Dili kini makamatngon o wala kini pagbati kung mahibulag sa lawas sa tao. Sa kamatayon sa tao, ang spirit in man mubalik sa Dios o ang lawas moadto sa yuta ug mahimong abog. Ang Biblia naghisgot og pagkabanhaw. Pag-abot niya nga panahon sa pagkabanhaw, ang Dios maghatag og bag-ong lawas og ang sa mga spirit in man iyang isulod balik sa lawas aron nga makanumdum ang tao sa kung unsa siya kaniadto sa wala pa siya namatay. Sumala sa Ecclesiastes 9 bersikulo 5 ug 6.
Kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina na wagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Wala nay mahimo nga bisan unsa ang tao kung siya mamatay. Busa samtang buhi pa gihawag kita ni Haring Solomon sa bersikulo 10 sa mao gihapon nga sulat sa Ecclesiastes 9. Bisan unsa nga hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban ang imong kusog, kay didto sa Sheol or lubnganan di ni ka muadto walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kaalam. Walay kamatuuran ang pagtulunan nga kung mamatay daw ang tao, anaa na siya sa presensya sa Dios sa langit. Wala tay bisan unsang buluhaton sa lubnganan. Bisan gani ang pag-alagad sa Dios muhunong sa diha nga kita mamatay. Gipamatud-an kini sa mga sulat sa Salmo. Pananglitan sa kapitulo 6 bersikulo 5 nagingon. Kay diha sa kamatayon walay paghandom mahitungod kanimo sa Dios. Kinsa ba ang magpasalamat kanimo dito sa Sheol o lubnganan? Usab sa Salmo kapitulo 30 bersikulo 9, unsay kapuslanan nining akong dugo sa diha nga manaog ako sa lubnganan? Magadayeg ba kanimo ang abog? Igamantala ba niini ang imong kamatuoran? Bisan si propeta Isaias nagpamatuod gihapon niini. Nagingon siya sa Isaias 38 bersikulo 18, kay ang Sheol o lubnganan dili makadayeg kanimo. Ang kamatayon dili makapagpasidungog kanimo, sila nga manaog sa gahong dili makalaom sa imong kamatuoran. Hinaot nga inyo nang nakita karon nga ang mga patay dili gayud moadto sa langit o sa impyerno sa adlaw sa ilang pagkamatay. Dili maihap ang mga bersikulo sa Biblia nga nagapakita nga ang mga patay mobalik ra sa yuta o dili musaka sa langit. Dili lamang ang mga manunulat sa Biblia ang nagsulti niini. Bisan mismo ang atong manluluwas nagtudlo bahin niini. Nagingon siya sa Juan 3:13. O walay tao nga nakasaka sa langit, kundili ang nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao nga anaa sa langit. Kung adunay nakakita kung naabagayoy tao nga nakasaka sa langit, kana mao si Kristo. Gikan siya didto. O klaro niya nga gisulti nga wala pay tao nga nakasakal sa langit sa mga kalangitan. Bisan pa man ang mga matarong nga tao sama kang Haring David. Wala gihapon sila didto. Gipamatud-an kini ni Apostol Pedro sa sulat sa mga Buhat kapitulo 2 bersikulo 34 hangtod sa 35. Nagingon, kay si David wala makasaka sa mga langit, apan siya gayud nag-ingon, ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuong kamot hangtod nga igabutang ko ang imong mga kaaway sa tumbanan sa imong mga tiil. Si Haring David namatay atong tuig 970 BC. Si Pedro nagsulti niini nga pulong sa tuig 31 AD. Libo ka tuig gikan sa pagkamatay ni David hangtod sa pagsulti ni Pedro, wala gihapon ni saka siya sa langit. Asa man di ay siya karon? Makita ang tubag sa mga Buhat kapitulo 2 bersikulo 29. Mga igsoon, makahimo ako sa pagsulti kaninyo sa dakong kasayon matungod kang David nga patriarka nga namatay siya o gilubong o ang iyang lubnganan aniya kanato hangtod karong adlaw. Unya sila Abel, si Enoch, si Noe, si Abraham, si Sarah, si Isaac, Jacob, Joseph, Moises, o ang uban pang mga matarong tao nga nangamatay. Wala ba diay sila sa langit? Sa makausa pa, ang Biblia ang mutubag. Sa Hebrehanon kapitulo 11, versikulo 3, nagingon, kini nga tanan nangamatay sumala sa pagtuo nga wala makadawat sa mga saad apan nakakita kanila og nakapanghimamat kanila gikan sa halayo og sa tapos makasugid nga sila mga dumuluong og mga lumalangyaw dinhi sa yuta. Silang tanan nangamatay og wala pa nakadawat sa ilang ganti kundili nagpaabot sila sa kinabuhing walay katapusan nga igahatag sa Dios ngadto sa mga balaan. Moadto ta sa katapusan nga punto. Ang Dios magabanhaw sa tanan nga mga nangamatay adunay kinabuhi pagkahuman sa kamatayon.
Ang Biblia naghulagway sa kamatayon sama sa paghikatulog. Ang tao nga nahikatulog, wala mahibalo sa paglabay sa oras o sa mga panghitabo sa iyang palibot. Ang usa ka tawo nga patay, walay pagbati, wala na'y panghunahuna, dili na makahimo og mga plano, dili mo bisita sa ilang mga paryente, ug dili pa usab makakita sa Dios o sa mga anghel sa langit, sama sa sulti sa uban. Ang taong patay, patay gayon. Apan sama sa paghikatulog, moabot ang panahon nga siya pabangunon sa Dios, pinaagi sa pagkabanhaw. Busa ang kamatayon, temporaryo lamang. Si Job nagsulti bahin sa pagkabanhaw. Nagingon siya sa Job kapitulo 14, versikulo 14. Kung ang tao mamatay, mabuhi ba siya pag-usab? Paabuton unta nako ang tanang adlaw sa akong pagpakigbisog, hangtod nga ang akong pagkabalhin mudangat. Kining pagkabalhin nga gihisgutan ni Job, mao ang pagkabanhaw gikan sa kamatayon. Si Propeta Ezekiel nagsulti usab bahin niini. Nagingon siya sa Ezekiel kapitulo 37, versikulo 12 hangtod sa 13. Busa panagna og umingon ka kanila, mao kini ang giingon sa Ginoong Yahweh, aniya karon o akong katawhan, ablihan ko ang inyong mga lubnganan og pasakon ko kamo gikan sa inyong mga lubnganan og dadon ko kamo ngadto sa yuta sa Israel. Og kamo makailang ako mao si Yahweh sa diha nga ablihan ko na ang inyong mga lubnganan o akong katawhan og pasakon ko kamo gikan sa inyong mga lubnganan. Kinsa man ang pagabanhawon sa Dios? Ang mga matarong lang ba o apil ang mga dautan? Ani ang tubag sa libro sa Daniel. Og ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta mahigbata. Ang uban ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan og ang uban ngadto sa walay katapusang pagtamay. Bisan si Apostol Juan nagpamatuod gihapon niini. Nagingon siya sa Juan 5:28 hangtod sa 29. Ayaw kay bulong niini kay ang takna moabot nga ang tanan nga ana sa mga lubnganan makadungog sa iyang tingog ug managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi ug ang uban nga nagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Usab sa sulat sa Bugna kapitulo 20 bersikulo 4 hangtod sa 5 nagingon, og nakita ko ang mga trono og sila naglingkod niini og gihatag kanila ang paghukom og nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod kang Yeshua og tungod sa pulong sa Dios og ang tanan nga walang managsimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan og wala makadawat og patik sa ilang mga agtang og sa mga kamot og sila nangabuhi og nanaghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Apan ang uban sa mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hangtod nga matuman ang usa ka libo ka tuig, kini mao ang nauna nga pagkabanhaw. Sa bersikulo 12 nagingon, og nakita ko ang mga minatay, mga dagko og mga gagmay nga nagatindog sa atubangan sa trono o gipamuklad ang mga basahon og may laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nasulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. Ang tanang katawhan nga nangamatay, madautan man o matarong, makatilaw og pagkabanhaw. Si Yeshua o si Jesucristo nagtudlo usab bahin sa pagkabanhaw. Nagingon siya sa Juan 5:25. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang takna moabot og mingabot na nga ang mga minatay, managpatalinghog sa tingog sa anak sa Dios og ang mga nagpatalinghog mga buhi. Sa Juan 11 bersikulo 25 nagingon, si Jesus o Yeshua maingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi, ang mutuo kanako bisan siya namatay, mabuhi pa siya. Og daghan pang mga bersikulo nga naghisgot bahin sa pagkabanhaw nga dili na lang nato kutluon dinhi. Hunahuna kini. Kung ang mga nangamatay mo diretso na sa langit sa adlaw sa ilang pagkamatay, ngano nga kinahanglan pa man ang pagkabanhaw? Di ka masuko na sila nga ana-anaunta sila sa langit unya pabalikon pagyud sa yuta aron mahimong tao pag-usab. Dili ba way klaro kana nga pagtulunan?
Pananglitan sa kahimtang ni Lazarus sa diha nga gibanhaw siya ni Kristo human sa iyang kamatayon, 4 ka adlaw niya siya namatay. Makita ang istorya dinhi sa sulat sa Juan 11:43. Sa dihang gitawag siya ni Kristo gikan sa iyang lubnganan, misinggit siya sa dakong tingog, Lazaro, umari ka sa gawas. Wala mingon si Kristo, Lazaro, naog ka diri. Dili ba mahingmong ikasubo ni Lazarus nga naunta siya sa langit unya panaugon pagyud og pabalikon sa yuta? Ang tinuod, sa diha nga namatay si Lazarus, wala siya nisaka sa langit. Mga higala, ang biblikanhong kamatuuran mao kini. Ang tanang katawhan, ikaw o ako, mga mortal, wala tay immortal soul. Ayaw ninyo tuuhi kana nga pagtulunan kay kana iya sa yawa o dili iya sa Dios. Sa adlaw sa atong kamatayon, dili ta musaka sa langit o manaog sa impyerno o sa purgatorio baka. Hinuon ang atong lawas mo balik sa abog sa yuta, samtang ang espiritu diha sa tao, spirit in man, mo balik ngadto sa Dios nga naghatag niini. Kung kita mamatay, patay gayud kita. Walay panimuot hangtod sa adlaw sa pagkabanhaw. Si Jesucristo o Yeshua mubalik sa yuta aron sa pagbanhaw sa tanan nga nasa lubnganan. Busa ang kamatayon temporaryo lamang sama sa paghikatulog. Dili pa kini mao ang katapusan sa kinabuhi. Kini si Ruel Campos o hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.